mabungahong kagabhion. Live ta. Anyway, ako sa ni-share mga igsoon. Kabalo na mo. Kamusta na igsoon? Ito i-share itong live. Okay? This is for the glory of the Lord. Eight viewers this time. You can now start mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila nga. Nanata, magpalanog-lanog na punta igsoon karong kagabhion atong ipalanog ang pulong sa Ginoo. 10 viewers na this time. Let's go. Ako sa ning i-share ha. Kay kabalo na mo igsoon nga. Girestricta sa atong previous page. Nga daghan kay tag followers 220,000. No? So akong i-share dito para makabantay sila unya mobalhin na sila diri og tan-aw or mobalhin na sila og follow kay diri naman ta mag-live no daghan pa jud dili aware nangita sa tong live nga atong live karon igsunan diri makit-an sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Okay, so please share our live mga igsoon tonight. This is for the glory of the Lord again. So ako sa i-share igsoon. Right. See? Buhat pa. Okay. Share sana ako sa atong previous page. So wa pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption ani nga live na to. Kay ako raman po ning i-download niya, i-upload dito kay 30 days ra nga to ang limit. Thank you Sister Dil MC from Kuwait, if I'm not mistaken. Okay, thank you for sharing our live this tonight. Amping naka sa prayer na ko, sister. So ako sa ning i-share no again sa to ang previous page nga Mabungahong Kristohanon. So sa wala pa naka-follow sa atong new page ng Mabungahong Kristohanon 2.0, i-follow niyo mga igsoon. Halalab. Sa nito na gitudlo man nga nag-live na ko diri. Kay akong asawa bagi tawag ko. Palihog gawas na be. Na. Gawas din ko be. Ang slipper. And then nagay kog slipper nga tinuod. Okay. Wait ako sa ning ikuha na. Wala din ako nakuan. Okay. Wait, mga igsoon. Wait. Share sana ako igsoon na. Atong again sa atong previous page nga Mabungahong Kristohanon kay lagi. Okay. So muna ni siya. Thank you na. Kumusta yung adlaw mga igsoon? Ay, praise the Lord. Patagal live ganina ay bisita no. Jubin Andalis, mayong gabi, Pastor James. Shout out Andalis family. Again, shout out Andalis family. Greetings from Brother Jobin Andalis and to Liz Bill. Good evening. Nakabantay na Jugos live. Thanks God. And shout out also to Brother Lord James Talingting. As always, magsigi junig tanaw. And to Rad Siomi. Mayong gabi isa dia igsoon. Praise God. So, done sharing? Dahil na ba ko? Tanawan ba i-check sana akong mga igsoon. Kaya yung uban, magod wala, kabalo ni. Hinata diri. Alright. Ka-share na ta. Okay? So again, Mabungahong kagabhion mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Shout out sa nang mga OFW diha. Tanang mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent resident. Tanan nga nagsakripisyo sa ilahang kinabuhi nga naa sa lain-lain kanasuran karon kay nanarbaho, naningkamot para sa ilang pamilya. Shout out ninyo tanan namos kong prayer. Shout out to Sister Gomes Mary from Australia. Tanan, shout out no. Roma
Cosken Ibanez Falco. God bless kayo, Pastor. God bless you more, igsuon. Isa ko nga na pa-encourage nimo og maayo. Himaya sa Ginoo kanunay. Okay, actually daghan na jud kay igsuon nga nag-message na kog ingani pero ang dungog himaya sa Ginoo ra gyud tanan, no? Mayang gabi sa Brother Nathaniel in Aclao. Okay. And of course to Sister Maribek Bada, mayang gabi Pastor karon ra ni balik. Okay. From Tandag Aclao family. Okay. From Tandang. Okay, Tandang. Aclao family, shout out from Nathaniel and Aclao. Mayang gabi Pastor James og si Cecil og Itske. Mayang gabi daw from Sister Gomes Mary of Australia. Le dire Itske le be tanawa dire. Pakita diha nga naka diha nagpabugnaw ka ng kilid. Okay? So, shout out na ko ang tanang mga followers na to igsuon sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno nga nagtan-aw karon. Okay? Nga ganahan kay mamatis pulong sa Ginoo ba? Trento Agusan del Sur. Okay, okay. Thank you, Sister Roma Icoskin Ibanez Falco from Trento Agusan del Sur, no? So again, mga lain-laing ahensya sa gobyerno, shout out, nagtan-aw na to, no? Ang PNP, okay, BFP, tanan. Lain-laing ahensya sa gobyerno, ako lang i-generalize kay daghan kayo. Mayong gabi, Pastor, bless me always sa imong pulong himaya sa Ginoo. From Lerny Joy Kanayunan Liasos, okay. Watching from España, Spain, Sister Jonalyn Buenaflor Nodado. Shout out, no. Amping da igsoon, uban sa grasya sa Ginoo. Ubanan ka sa Ginoo dia. May gabi, Pastor, from Davao City, Ames Gumes. Okay, thank you, Sister. Anyway, ang shout out, no, ang amuang station diri, Clarin Police Station. Ganina nami Zoom meeting sa tanang mga PNP life coaches. Kay ang wala makaadto sa barracks ganina na i-Zoom. So, akong shout out ang tanang kapulisan sa barracks Tagbilaran City. Shout out also sa mga kapulisan sa Camp Osmeña, Cebu. Ug sa akong higala dia kababata na ko diha nga si Sir Paul Acosta. Puhon mamalik na pud sulod sa Cebu City Jail. Okay? So, akong shout out ay ang tanang mga igsuon ako diha mga higala sa Cebu City Jail. Diha sa Kalunasan, no? Shout out sa mga brad nako nga lunglib kayo. Uban sa grasya sa Ginoo, abanti ta mga igsoon. Shout out na ko specially mention nila ni Brad Aris. Okay? So Brad, padayon lang jud pagpagamit sa Ginoo naka sa akong prayer, no? And as what I have said and din sa akong prayer nimo nga padayon lang jud og sidlak, no? Continue to shine and be a blessing to all of the inmates inside sa Cebu City Jails, labaw tanan sa maximum 4. Padayon kaugiya nila, no? Be a blessing. And I pray nga ubanan ka sa Ginoo. Shout out also to Brother Mago. Brad Mago, shout out. No, makita ra tagbalik pohon ninyo dihang tanan, no? Kay karong coming Monday ning ingon to si pastora nga wala sa tay prison ministry kay naay mga mura pug ako naay mga schedule. Mura Mindanao man siya to iyang gingon. Okay? So naay mura og conference ba to or basta di ko sure basta naa toy gadiring. Para sa balaton sa Ginoo. Wa ko karong Monday, okay? Pero sunod next Monday na nako. Again, shout out ko sila si Brad Mago, Brad Ibang, o katong mayor sa RDC1 si Mayor Ayan. Shout out ko si Brad Jao. Okay, mayor man si Brad Jao. Kalimot mo ko. Brad Jao. Okay, shout out brother. Long live diha. Yeah, shout out na ko si Brad Kenneth. Of course, long live sad gina. Tanan og ang katong manghod ni Jumar nga naa sa maximum 19 og sa tanan nga naa sa sulod sa selda sa Cebu City Jail maayong gabi, mabungahong kagabion mga igsoon. Padayon tagabanti ha. Cebu gamay ko no kay na akong anak di kay matuog na siya. Okay? And of course akong i-shout out akong team nga tigisulod sa Cebu City Jail, ang Living Water Christian Fellowship headed by Pastora Ninit. Ug akong gi-shout out ang ladies first lang ta. Sila si Sister Jordan, Sister Sheila. Isa to'y uban na to diha basta katong mga babae nga sulod, kauban na mong sulod diha. Unya sila si Brad Adsel, sila Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Pastor Jemuel, Brother Arturo. Stingan na itong usay, nakalimot na po ko ba? Og si Brother Rodolfo Flores na sila puro. Kaning kasagaran na akong gi-shout out Dixon nga makauban ako nga mosulod sa Cebu City Jail. Mga piniriso sad ni. Sa una, sila may bisitahon niya walihan karon sila na imuwali.
mosulo dito. Kauban men, no? Sila si Brad Adonis, o Pastor Herman, napriso sad ni, pero magdawin ni siya. Pastor Herman, Pastor J, kay shout out tanan. Og sa katupo mga tigsulod nga naa sa Calib Ministry og sa mga Baptist, okay? Mabungahong kagabihion yung tanan mga igsoon. Oh, shout out na si Brother Noel Castillo, sa man shout out from CDO, okay? Patag Assumption Village, shout out Castillo and Garcia family. Again, shout out Castillo and Garcia family from Cagayan de Oro. Watching from Dumaguete, si Daryl ni. Shout out to Brother Daryl Timunan. Okay. May gabi sa Brother Roberto Dilmo Amang. Shout out to Brad Ryan Galaneda from Germany watching this time. Okay. So, mana kong shout out, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagpaminaw, mabungahong kagabi, no? Nagampo ko nga kamo na adiha sa maayong kahimtang, nasa maayong panglawas, labaw sa tanan, duol sa Ginoo, uhaw kay sa presensya sa Ginoo. Tonight, brothers and sisters in Christ, before we sleep, okay, before ta mag-rest, ang ato ang hisgutan karon about sa kanabitang paghatag or pagtabang nga samara nga nagpautang ta sa Ginoo. Kuya, okay, no? Again, ang balik ko na. Ang atong topic karon tonight is about sa pagtabang or paghatag, paggiba nga samara nga atong gipautang ang Ginoo niya, siya mubayad. Kuya, nindot kini. So, hello brother Ryan Galaneda, God bless. Og sa Galaneda family from Cagayan, shout out. Victorious Cuervo Bill Arsenal, shout out sa watching from Bahamas. Okay, Bahamas. Di ko kayo pamilyar ning Bahamas, pero country yes na kakita ko ni ko anak sa Olympic. I-shout out again kinsa maning na nagtanaw sa Bahamas, Victorious Cuerbubel Arsenal. Okay, so let's start, Exxon. Anyway, before we start, ako na yung gi-shout out ang mga star senders. Thank you kayo. Mga star senders, ato ang mga avid viewers and followers, mga new followers, welcome kay mo ani nga page. Wala tay gipataas relihiyon. Usa lamang aptong gipataas diri si Jesus lamang. Jesus reigns. Amen. Wala lain. Dili ako, dili tanan. Kay kung gusto ba ko musikat mga igsoon, ako nga na akong gibutang diri, but I choose mabungahong Kristohanon kay mao ni kabubuton sa Ginoo mamunga ta. Kay putlon man duniyang kuan. Amen. Shout out to Brother Felix Dapar Lumo. Dasig sa kay ni. May gabi, Pastor, watching. Dool naman ito, Brad. Panglaw. Okay. Again, shout out to Brother Felix Dapar Lumod. Mayong gabi, watching from Panglaw. Mag-amping daig zone. Okay. So, again, shout out na ko to mga star senders. Thank you kayo, no? Ako nang gi-appreciate. Huwag man ko na ngayon. And then, shout out na ko ang mga followers sa previous page na to nga daghan kayo 220,000. Please pamalhin na yung taon mo diri ani nga page sa Mabungahong Kristohanon 2.0 kay ug di mo follow diri malipat mo nga mag-live na ta kay naaman diri kita nag-live na karon, no? Since na restrict ta and then magpaabot pa ta og I don't know kung kanu sa ata kutob na maluoy na to ang mita basta o man pug ko Ginoo nag-expect ato kung maunsa basta importante maka-live ta importante maghisgot tas pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. May gabi, Pastor James, kanu sa apod ka balik dinhi sa CDO basin ni kuan Brad Noel Castillo basin ni makasyon sa akong anak. Di ko sure pero basin ba kay daghan po nagatang diha. So anyway, akong shoutout ng followers sa Cagayan, ha? Cagayan de Oro. Kay, grabe, I remember last time sa, when I was there, together with my family, akong anak. Grabe, mga bisita, nya daghan kay magdag mga mangga, magdag mga utano, na dagdag manok, na isago lamas. Nindot kay ba niya, it's an honor for me, sad kay makapray ko nila while ni-visit sila na ko diya. Cagayan, shoutout! Cagayan de Oro. Kanay mga followers and viewers na to diya. Okay, so, let's pray. Mga Igsoon, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of Jesus. Knowing that without Him, we are nothing. No, walay kapuslanan atong pagabuhaton kung wa ang Ginoo. Amen. Sa tanan nga nang utana nganong ang akong background imong gunit. Tungod ni mga Igsoon kay
Mao ni hinungdan sad nga na-restrict ko kay sige ko balik-balik og mga copyright ba. So kaning imong gunit nga kanta is dili ta ma-copyright. No? So again, shout out Nathan Dave from Davao City. May gabi Pastor, taga Panabo, Davao del Norte, Mindanao, Sister Helen Dibiliris Bergabira. Okay, again, Sister Helen Dibiliris Bergabira from Panabo, Davao del Norte. God bless, Sister. God bless. Thank you for watching. Salamat sa pa-shout out, okay? Unta, Pastor James, makaanhipod ka diri sa Davao, Penal Colony. Sirte ninduto. Og makashare sa pulong sa Ginoo. How I wish and I pray for that sister. From Bibon, Pabunag. Actually, kabalo naman gid mo nga, duol sa kong duga ng mga piniriso. Kay usapod ko nga naa ako i-share yun nila. Of course, kay makarelate ko nila sa ilang kaimtang. Mauna nga, ganahan ko. Atong i-pray na. Shout out to Ma'am Angeline Abergonzado. Regard ko sa imong gwapo nga bana si Sir Police, Sir Rudy Abergonzado. May gabi isa digsoon namo sa kong prayer kanunay. Okay? Let's start. Mag-ampot ang mga igsoon. Hallelujah. Atong i-welcome ang Ginoo mga igsoon. Siya magid ang nagpatunga na to karon, no? Walay relihiyon, walay pundok, no? It's all about Jesus. Amen. Mayang gabi, Pastor watching from Jensen. I-regards ko sa Jensen, igsoon. Sister Evangeline Dizon Golano Tan. Okay. Shoutout Aklaw family, Tandaglete, Manila, Pastor Nathaniel in Aklaw. And of course, mayang gabi, Pastor from Pampanga, Sister Geraldine Canabi. And to Sister Neta Naputo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I'm watching here from NAIC Cavite. God bless. Tubigon, Bohol. Anas, Tubigon. Silingan na. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity, another blessed opportunity nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Mamalandong na sa imong balaang pulong. Di gid mi mapulan ani, Ginoo. Kay imong pulong may among kinabuhi mao ni ang among daily bread, Lord God. Kung wa imong pulong, Ginoo, mamatay among pagtuo. So Lord God, thank you, Ginoo, sa imong gihatag namo nga kadasig, Ginoo. Nga kanunay mi excited, maminaw, mamati sa imong balaang pulong. And tonight before we proceed, Lord God, I pray, search among kasing-kasing, Ginoo. Andama mong kasing-kasing, limpyuhi mi, Ginoo, kung nami mga nasa mong sulod karon nga mga butang nga wa mi nakabantay pero wade ka nahimaya pasaylua mi, Ginoo. Sometimes, Lord God, because of our imperfection, magtuo mi eksakto mi apan sayop day mi sa pananaw nimo. So Lord, pasaylua mi, himo aming takos angayan balaan na, Ginoo. Ang among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin ning teknas kagabion. Lord God, tagayo sab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og anda mo sunod kanimo. Tagay mi kaalam nga langit nun, Lord, kay kung magsalig mi sa among tawhanon nga kaalam, di na mo matugkad imong pulong. So Lord God, we pray heavenly wisdom and the guidance of the Holy Spirit for us tonight aron among makuha, Ginoo, ang gusto nimo ipaabot. And I pray to all of the viewers this time, Lord, bisan asang dapita sila, Ginoo, karon na minaw na mati, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo, kutob sa maabdan ani nga video kani nga live, imong ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit. Lord, thank you for the victory. Salamat daan sa kadaugan. This is your moment, ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Katugnaw na. So pahinayan mga igsoon. Kaya nag-enjoy ani akong anak, ha? Di ba, anak? So we have 80 viewers this time. Wait. Hallelujah. Tugnaw kayo. Hindi sa damag pa-aircon mga igsoon. Panington sa ko kay mubuga mga ko ngani ko. Walay-walay igsoon. Sanasa ko dapita maabot nga di ko magpanington og maayo. Okay, let's start. Praise God. Hallelujah. Anyway, pwede sa demo mo subscribe igsoon, no? Kay mas ma-notified pagin mo ba, no? Mao na mga igsoon, no? Praise God. Hello, Pastor. Mayong gabi, Pastor from Panabo, okay? Panabo City, daghan naman yung Panabo ari. Luceta Marcalos Permale.
And watching from Kingdom of Saudi Arabia, Inday Trensti Clarito. Let's start! Our text for tonight, kay na alas 9 na mga igsoon, is taken from the book of Proverbs, chapter 19, verse 17. Bisaya ta. Okay? Panultihon, 19-17. Again, please share our live. Atong share na itong live, igsoon. Yeah. I-mention yung mga higala sa comments. And also, you can type at followers, at highlights, at everyone. Para mabandayan ba, no? Ay, nag-chat man ako ang Brad nga ako, ano? Jail officer, sa kay tuyuan eh. Ang akong partner, pastor, nasa prisuhan. Usa siya sa gigamit sa Ginoo sa mapaduol ko sa Ginoo. Glory to God. Oh, wow. Praise God. Nindot kay mga igsoon. Nindot kay na igsoon. Salamat sa Ginoo. Ako nang i-appeal sa imong prayer. Bibon, pabunag. Actually, sa Cebu City Jail, sad nasa grabe kaso dito, no? 67 counts of murder. Imagine 67 counts of murder. Siya may gigamit sa Ginoo dito, sad. Di na resulte kung kinsa. Basta, grabe. On fire ka ni Lord. So, daghan ang na-bless sa kinabuhi. Okay? Daghang mga ningduol sa Ginoo pinaagi niya. Nasya dito karon, respetado. Nasa Cebu City Jail. Okay? Proceed ta mga higson. Panultihon, 19-17, nag-ingon diri si Solomon, kung muhatag ka sa mga kabos, paminaw mo, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, o mubalo siya kanimo. Again, akong balikon, nag-ingon ni Solomon, igsoon. Panultihon, 19-17, ingon dire, kung muhatag ka sa mga kabos or mga pobre, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug mubalos siya nimo or kanimo, ang Dios magapanalangin sa iyang balampulong. So nining kagabhion igsoon, na ay mensahe nga gipaabot si Solomon para nato. Mahitungod sa sakto nga paghatag or pagtabang. Okay? Nga pagtabang or paghatag nga samara nga nagpahulam ta sa Ginoo. Nagpahulam ta sa Dios og siya mao'y mubalos. Kinsa man ay tagaan, pero ako ning palawman og maayo kay basin misunderstood na to ning verse ba. Tanawa. Una ning ingon dire. Again, panultihon 19-17. Kung muhatag ka sa kabos, sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. Pangutana, kinsa man ang kabos? Unsay ibot pasabot ni Solomon aning mga kabos? Kinsa ning mga tawhana nga tagaan na to? Abi mo igsoon mao ni, kaning mga kabos mao ni ang mga tao nga deserving. Mga tao nga angayan tabangan. Mga tao nga kana bitawng angayan gyud siya. Kana bitawng paambiton or paambitan sa panalangin nga gipaambit sa Ginoo nimo. Because I believe the reason or the purpose, the main purpose of God why He bless us is, of course, for us to become a blessing. Aron mahimo tang blessing sa uban mo tabang ta. Pero abi ninyo mga igsoon, di ta magkumbiyansa ni nga verse kay basin malipat ta. Tanawa, but pasabot tanang mga abi kay kabos. Tabangan na to. Hatagan na to. Again, ang balikon, kay niingon man si Solomon igsoon, kung muhatag ka sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. But pasabot ba ni Solomon igsoon nga tanang kabos, tabangan na to. Tanang kabos, abi kay kabos siya. Abi kay pobre siya, atong tabangan, atong hatagan igsoon. Mao ba na gusto ipaabot ni Solomon? Ako isulti nyo may dili. Ang kabos kana na silang mga tao nga deserving ang gimi ni Solomon katong tabangunon gyud. Ang ayan tabangan igsoon. Amen. Kay igsoon, paminaw mo, kung ang usa ka tawo pod gianad nimo og tabang, gianad nimo siya og hatag, posible nga mao hinungdan nga mosamot na siya katapulan tanawa. Aside ani nga verse nga nawon oy. Kani nga verse igsoon, ingon si Solomon nga, basta mo hatag ta or mutabang sa mga kabos, sama ra nga nagpahulam ta sa Dios. Pero ayaw kumpiyansa sa imong pagtabang o paghatag ana nga kabos or pobre. Pagampo sa una. Kung patabangon majud ka, pahatagon majud ka ana niya. Kay igsoon sometimes masayop daw og hatag.
Kay nga to dahil paghatag o pagtabang, mura bitaw og na-spoiled na sila kay nagsalig na lang ba kay atong tabangan, atong hatagan, unya, waka kabantay nga, ato silang gitudluan nga dili na lang maningkamot, ato silang gitudluan nga dili na lang sila nga mulihok pod. Tanawa, ingon ang pulong sa Ginoo pod direksyon ay gisulti si Pablo. Si Pablo sa Tesalonica 2, Tesalonica 3:10. May tungod ni anang kana bitong tabangan bitaw or hatagan, tanawa. Ingon diri ang 2 or 2 Tesalonica 3:10. Ingon diri si Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Ingon si Pablo. Again, 2 Tesalonica 3:10. Ingon diri si Pablo igsoon, paminaw mo katong mga gibless ni Lord diha. Paminaw mo. Ingon siya. Ingon si Pablo, samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. So ang sa laing version ani igsoon sa Bible is ang tapulan dili pa kanon. No? Dili pa kanon. Kay tanawa. Ang yan ay man si igsoon. Kay kung ato ni siyang i-connect tong atong verse sa atong verse ganina sa panultihon nga kung muhatag ta, mutabang ta sa kabos, nagpahulam ta sa Dios. Pero pag-ampo sa daan sa dili pa nimo tabangan ng kabos or pobre. Ngano man. Kay base ng imong pagtabang perminti og paghatag, imo siyang gitudluan nga mosamot siya katapulan. Mosamot siya og kana bitang wa na siya buhaton. Ako igsoon daghan kayo kog nakitaan mga tao nga muduol. Labi na akong asawa. Kaya akong asawa igsoon manghitagon kay ni grasya sa Ginoo. Ni daghan muduol na mo manglimos. Nya muhatag mi depende sa nangayo. Nay makitaan na mo nga nay nangayo igsoon manglimos baskog pa kayo. Do we think igsoon makatabang nila ang paghatag na to? So magsige taghatag anang mga tao nga baskog nga naa pa sila capability to work. Na sila capability igsoon nga to find a job, mangitag trabaho. Pwede pa sila mangguna, pwede pa sila manilig. Kung imo na siyang sigig tabang, kung imo na siyang sige og atiman, kung imo na siyang sigig hatag, kabalo ba mo igsoon nga imo na siyang gitabangan nga matinapulan? Imo siyang gitabangan nga di mulihok. Patay ra bang pagtuo kung way buhat? Sige tagampo panalangin mulihok sad ta para mulihok ang gahom sa Ginoo. Panalanginan sa Ginoo tong gibuhat unsaon pag-bless ni Lord. Sige gampo panalangin wa kay gibuhat. Amen. Mulihok ta. Ingon si Pablo ang tapulan dili angay pakanon. Kay abi nyo igsoon mauni. Kung magsige ka og hatag tabang anang mga tapulan, sige kag hatag og ayuda anang mga tawo nga mga tapulan ni igsoon. Sama ra nga imuha siyang gitabangan nga mosamot ka tapulan. Bantayanan sa nga verse igsoon. Ang gusto ipaabot ni Solomon ani igsoon nga mutabang ta sa mga kabos. Sama ra nga nagpahulam ta sa Dios. Kanang mga kabos mao gina ang angayan tabangan. Kana mao na sila gid ang mga deserving, no? Mao na sila ang kana bitang mga tao nga nag-need jud sa grasya sa Dios, no? Ang tabangonon jud ba kay di ba gi-sharean ta mo excuse me sa mga igsoon. Di ba ni share ko ninyo before sa previous mga live na to nga dihay usa ka Kristohanon nga grabe ka manggihatagon. Tanawa, akong i-connect ani nga verse. O kadto siya nga Kristohanon mga igsoon, bisag kinsang musulod sa iyang balay, bisag di niya kaliwat, di niya kadugo, iya jud ang pakanon. Sige siya hatag og mga prutas or any food nga available sa balay, iyang i-serve sa tanan nga moana sa iyang balay. So sige lag food trip, pakaon diri, pakaon dito. Ganahan siya muhatag pakaon kay malipay siya nga makatabang. Usa ka gabi nagdamgo siya. Kabalo ba mo unsa yang damgo igsoon? Nagdamgo siya nga nagpakaon siya og daghang bitin, nagpakaon siya og daghang halas. So gibadlong siya sa Ginoo. No? Ngayaw usik-usiki ang panalangin nga kung gihatag nimo. Paminaw sa anako kung kinsa ang imong angayan tagaan. Kay usahay igsoon kanang wa may problema nang matinabangon ta. Nindot kay na mao man gusto sa Ginoo manghihatagon ta pero maayo nang maminaw ta sa Ginoo kung kusog ba kayong conviction ni Lord gidasig ba ta sa Ginoo nga muhatag or mutabang anang tawhana kay basin masayang ra ba mura ra ka nagtanom kay kanang paghatag ug pagtabang mura man kag himpugas ana sama ra na nga ning nagtanom ka nagpugas ka sa yuta nga batuon
mamatay na dihang imong gipugas. Siguraduha nga tabunok na ngayuta. Unsa nang tabunok? Mao na ang mga taong deserving. Mao na ang ginganlan diri og mga kabos. Sila ang mga deserving kana jung wala na sila capability to work, to do. Deserving sila nga tagaan, no? Naa nila igsuon nga attitude or character. Ang ilang kinabuhi panalangin, no? Ang ilang kinabuhi nakapahimaya sa Ginoo. So deserving sila nga imong tabangan kay na bless ka. Deserving siya nga imuhang ibutang talang og imuhang tagaan, no? Ingana nga pamagis imong paghatag mao na gingon nakatabang ka sa angayan nimong gitabangan or gitagaan unya. Samara nga nagpahulam ka na sa Dios mao na mga deserving angayan. Kung ang ato dayong gihatagan igsoon or gitabangan, mao pod ang kabubuton sa Ginoo. Mao pod ang will ni Lord. It means nga samara nga nagpahulam ta sa Ginoo. Imagine nagpahulam ta sa Ginoo, nagpautang ta. No? Nagpautang ka sa Ginoo. Siya ra po'y mubayad daw, mubalos. Kaning mga kabos igsoon, nganong ang term ni Solomon diri mga kabos man. Kaning mga kabos, mao ni ang mga tao igsoon nga kung imo silang tabangan, dili sila makabalos nimo. Amen. I remember my wife told me before, mao gini akong ganahan tabangan lab. Kita siya manangaon miya tong McDo. Murag McDo to. Ana na siya. Namay ka ng mga sasamin sa window ba na mga bata magsigig ana mangayo ba ma'am sir na maganan na ba nya mangayo no. So tinga ko kaya kung wife nag-keep siya og food, then ingalit siya og gawas sa pagtahan niya iyang gihatag sa tong bata. Ingon siya nako, love ganahan ko ani niya nila tagaan mga bata okay. Luoy kayo ana ba niya. Okay. Dili mao ni nindot tabangan love kay dili makabalos. Unya Ginoo may mabalos nako. Sa iya po tong side so akong gi pamalandungan ni nga verse igsoon nga murag ning sibo siya kay ngano man sa diyang mutabang ta sa mga taong tabangunon gyud. Kanang mga tao nga angayan gyud tabangan katong mga kabos igsoon sama ra nga nagpahulam ta sa Dios sa iya. Unsay gingon ni Solomon og siya ang mobalos kanato. Di man sila makabalos sa atong gihatag pero ang Ginoo nay mo hatag mobalos igsoon og kay bawo na beta igsoon nga once si Lord ang mobalos pilo-pilo pa na. Amen. Yes. Mo mga igsoon nga gibati nimo kung nay usahay igsoon nga nakas ka abundansya bitaw niya di man kalikayan igsoon nga hikapon kas Ginoo nga ikonbiktar ka sa Holy Spirit nga patabangon sa usa ka tawo pahatagon ayaw gyud pagduha igsoon buhatan na igsoon ngano man kay kung imo nang buhaton pasabot ana kay ngano man gusto si Lord nga i-bless ka. Amen. Kay tinuod nga blessed igsoon ang dili man tong nakadawat ang nihatag kay the more siya mo hatag, the more siya mo tanom, the more siya mo tabang, no? The more sad niya gi posisyon iyang kagalingon nga mas panalanginan pagid sa Ginoo. Di ba? Tanawang posisyon sa paghatag, no? The more ka mo tabang sa mga angayan, tabangan ha. Dili itong mga tapulan, kay mga tapulan di ko no pagkano ningos Pablo, no? Kay usay igsoon sa sobra na to ka matinabangon or manghihatagon, ang ato na yung gitabangan, nagsalig na nato, na-spoil. Nag-ana ni samot katapulan. Kay ato mang no magbantay sa dana, no? Tanawa igsoon. The more ta mo give, the more ta mo extend sa atong help, the more ta mo tabang mo hatag, the more sa nagbuka atong kamot meaning we are ready for God's breakthrough and God's blessing. Kay nag-andam naman ta, nagbuka ta. Mao na niingon ang balahang kasulatan ni ingon si Solomon. Kung mutabang ta, kung muhatag ta sa mga kabos. Mga kabos it means katudyo ng mga angayan tagaan, angayan tabangan. Amen. Katong angayan ba? Lahi po itong na may kabos nga nasa capability pa nga mo trabaho, mangguna, no? No? Katudyong will ni Lord nga tabangan ba? Katudyong kabubuton sa Ginoo nga mao'y imong tabangan or hatagan sa blessing. Kayang blessing, wa may atuwa igso, no? Kung unsa may inaan ninyo karon reaksyon, wala atuwa. Ang tanan, gikan sa Ginoo. Okay? So, one of the main purpose why gi-bless ta ni Lord again is for us to become a blessing or channel of God's blessing atong extend atong blessing. Amen? No? So, kung ang imong pagtabang, ang imong paghatag igsoon, natunong yun, naagyod sa tao nga sakto, nga gisugo kas Ginoo, then, samara nga nagpahulam ka sa Dios, nagpautang ka sa Ginoo, ug siya ra ang muilis. Di man ka mailisan sa imong gitabangan, imong gihatagan, apan ang Ginoo na imo palos sa imong gihimo. Basta natunong lang ta kung kinsa atong gitabangan o gihatagan. Sama ra na nga nagpugas ka sa tabunok nga yuta.
Kay balo na ba ita igsoon kung magtanom ka, yana ni mo natunong og tanom sa tabunok nga yuta igsoon. Mutubo og mubunga, nindot kayong tubo na. Pero kung ang paghatag ni mo igsoon pagtabang wa ka natunong, hala sige ra kag tabang, sige ra kag hatag nga wa natunong igsoon kay di mao ang kabubuton sa Ginoo. Yes, pobre, yes, kabos imong gitabangan, pero kato nga klase sa kabos, pwede pa unta tong manarbaho. Kato nga klase sa kabos igsoon, pwede pa to unta siya mulihok, pero hingsamot siya katapulan kay sige kag tabang niya, nagsalig nimo. So sama ra nga nagpugas ka na sa yuta nga batuon, walay mabalik nimo. Sayang imong gitanom igsoon. Apan kung nang imong mahatagan, matabangan igsoon, mao gyud ang sugo sa Ginoo. Mao gyud ang conviction ni Lord nga tabangin ni. I-bless ra gud ni siya niyo. Amen. And then, unsay resulta, ang Ginoo may mobalos kay ngano man kung matunong ang atong pagtabang, paghatag, mga igsoon, buot pasabot, atong sama ra nga atong gipahulam ang Ginoo. Atong gipautang ba ang Ginoo niya, siya na imubalos. Wow! Siguro ang ibalos ni Lord dili financial, pero ang balos ni Lord kabag-uhan sa imong bana, no? Kauswagan sa imong negosyo, trabaho, promotion nimo, pabor sa Ginoo, salvation for your whole family. Okay, nga na ba? Ano yung guni maigsoon, tanawa? Once mutabang ka, unya imong gitabang financial, imong gitabang igsoon kwarta, no, nihatag ka ba? Yang imong gitabangan o imong gihatagan, natunong jud kay gisugo jud ka sa Ginoo. Mao gyud ang gi-impress ni Lord nga mutabang ka ng tawhana. Igsoon, ang balos ni Lord ana ba igsoon, it's not about money all the time. Dibot pasabot igsoon nga ang imong gipugas kwarta. Ang imong pong maani kwarta. Usahay lahi ang baos ni Lord. Ang balos ni Lord, promosyon nimo, i-promote ka. Okay? Mahayag nga ugma sa imong anak. Diba nga na bitaw, pero di siya kwarta, no? Butang ka lang og na kay prayer nga dugay na nimong giampo niya matubag, no? Mao na mga balos sa Ginoo, no? Kayuhan sa balatian sa imong ginikanan or something ana igsoon. Kay ngano man na, kay kung ang atong pagtabang igsoon natunong ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kanang mga kabos ba, mao na yung meaning ng mga kabos, mga ngayan, mga deserving, kapiyalan, tabangunon gyud, no? Kanadjong kisugo kas Ginoo, mga tabunok nga yuta na sila igsoon din. Samara nga nagpautang ta sa Ginoo og siya ang mubalos kanato. Amen. Pero tininduta. Mao na igsoon nga sa tanang nagtan-aw karon. Yes, will ni Lord nga i-bless ta. No, i-bless ta in every area of our lives igsoon kay saad man na niya. Ug usa sa iyang rason igsoon nga gi-bless ta aron ang blessings nga naa nato i-extend sa natong atong help to other people nga deserving sa sila, labi na katong mga kabos, no? Apan dili ibot pasabot kay kana siyang tawhana lagi kabos, pobre. Mao na gid siya imong tabangan, pagampo, pangayogiya sa Ginoo. Kay basin kanang kabos nga imong pagtuo nga gitabangan nimo. Kay ang gingon sa balang kasulatan, umutabang tas kabos, sama ra nga nagpahulam ta o nagpautang tas Ginoo, yung Ginoo may mobalos. Kay basin ang imong gitabangan ba, imong gi-consider nga kabos, sige kag tabang, ikaw pa hinuhinungdan, nga kanang tawhana, ning samot katapulan, ming samot nga di mo trabaho, ming samot nga dili mo lihok, nga numan, kay nagsigi magsalig sa imong tabang, sayop na siya. Mao na nga ako mong encourage sigsoon, kung naman mo ikatabang diha ikahatag, especially sa ministry, or unsa man diha igsoon, pagampo mo sa Ginoo kung kinsa gyud ang right person nga ngayan tabangan, ang ngayan hatagan, para di masayang ang imong gipugas. Kay kung di na mao ang kabubuton sa Ginoo nga imong hatagan or imong tabangan igsoon, sama ra nga nagpugas ka diha sa batuon nga yuta. Amen. Kung ang usa ka tanom, usa ka binhi adto mabutang sa batuon nga yuta or sampiniton or unsa nga klase sa yuta nga dili siya healthy, sayang ang imong gipugas, dili mo turok, dili mo tubo, mamatay ra siya. Apan kun ang imong pagtabang, ang imong paghatag natunong sa kabubuton sa Ginoo, kay gisugo jud ka sa Ginoo, nakadungog jud ka, gibati nimo nga mao gini gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Mao gini ang leading sa Holy Spirit nako nga buhaton, sige mo tanom ko mupugas ko ning tawhana.
Once natunong na, samara nga nagpahulam ka, nagpautang ka sa Ginoo, og siya ang mubalos nimo, dili ang katong imong gitabangan. Si Lord na. Natunong man ka. Amen? That is why, before we help, we extend our help to other people. Pangayo giya sa Ginoo, pagampo. Kay basin, matinga ka ba? Sige, kupugas, wa man ko'y naani, basin nasayop ka. Kami na mga igsoon, na ako'y nadungog testimony ba? Nako'y nadungog testimony sa usa ka babae. Nga, sa dihang sa panahon nga nasakit na siya, ning abot sa panahon nga nag-blame siya sa Ginoo. Ingon siya, di ba Lord, matinabangon man ko? Di ba Lord, sa akong panahon nga baskog pa kayo ko, kay baw ka magkautang-utang ko aron mutabang. Mutabang ko Ginoo sa akong isig katao, sa akong mga kaliwat. Usay wa pay ako kaya akong gipalabi yung uban. So nag-blame na siya sa Ginoo. Nakalimot siya nga dili tanan nga murag tan-aw nimo tabangonon tabangan nimo. Kay nay uban nga imong gitabangan, imo silang gitabangan nga mutapulan di mo lihok. Pwede pa man sila mangguna, pwede pa na sila manarbaho pero tapulan lang. Ingon si Pablo ang tapulan ayaw pa kana. Nya tabangan nimo na. Imo nang gitabangan igsoon. Ning hatag kaniya, nasayop ka, samara na nga nagpugas ka sa batuon nga yuta. Wa kay maani, so ningingon siya, Lord, unsa man tong mga panahon sa una nga grabe, ako'y dagananan sa mga panginahanglan la, apan sa dihang karon nga na ako naunsa mi, wa na may ning tabang nako nagkalisod ko karon, nagkautang-utang kog maayo. Gisugo, pangutana, gisugo day kas Ginoo pon nga mao to imong tabangan. Gilid ba ka sa Holy Spirit nga mao na imuhang tamnan diha? Imo-imo ra siguro po ito. Mao ni igsuon nga, yes, ningon ang pulong sa Ginoo nga mutabang ta sa mga kabos. Sama ra nga nagpahulam ta sa Ginoo, nagpautang ta sa Ginoo, siyang mubalos na to. Ang kabos lagi igsuon, di nabot pasabot kay kabos tabangan na. Pangayo mo og giya sa Ginoo. Ang kabos igsuon, meaning, mauna ang mga tao nga angayan tabangan. Mauna ang mga tao nga gusto gyud sa Ginoo nga imuhang hatagan. Mauna siya ang tabunok nga yuta igsoon. Kay kung masayop kag tanom, bisag unsa pa na kadako sa imong gipugas, wa kay maani. Why? Because in the first place, sayop ang imong pagtanom. Kung na mga farmers diya, mangutana ko ninyo, di ba tinuod ko? Ato lang iliteral, magtanom mo o binhi. Niadto mo magtanom igsoon dito sa dagat. Inighunasan, di ba? Mamatay ang imong tanom, ngano man. Di man to tabunok nga yuta, parat man to ditong tubig dito. Or ari ka sa batuon, dili gyapon na. Di ba? Pero kung ari nimo itanom sa tabunok nga yuta, sigurado nga muturok, mutubo unya mamunga mao nang naakay maharbis pohon. Ang tabunok nga yuta nagrepresent ni nga ang imong gitabangan, ang imong gihatagan, mauna ang tao nga angayan tabangan. It doesn't mean nga pobre siya kabos, tabangan na nimo. No. Yes, ang balang kasulatan ni ingon nga kung mutabang ka sa kabos, sama ra nga nagpahulam ka sa Dios, pero di mo pasabot abi kay kabos na, tabangan nimo pagampo sa kay base ng imong gipakaon mga bitin na. Pagampo giyahan ka sa Ginoo. I believe we have the Holy Spirit and the Holy Spirit will teach us, will lead us into the right person nga atong tamnan, atong pugsan, nga mao ba gyud ni Lord. Ginoo, naluoy naman ko sa ilang kahimtang, pero Lord, unsa man, mutabang ba ko? Lord, unsa man Ginoo? Luoy man kay unsa man Lord? Nya padayon kas Ginoo tabang ka diha nga imo nang tabangan magsalig na nimo na pod, sige kag padala na kwarta, padala nagsalig na nimo tanawa tapulan kaayo. Makahimo pa man na pag-apply dito sa tupad. Di ba? Makahimo pa man na sila pag pangguna dito sa plaza o na mag-apply na sila dito mayor ba. Pwede pa man na sila mulihok, pwede pa man na sila managat, mangahoy, magbagos og kahoy, pero sige kag extend sa imong help, di na sila ngayan imong gitabangan nga mosamot katapulan. Again si Pablo ning ingon igsoon sa Tesalonica. Atong gibasa ganina. Ayaw pa kan ang mga tapulan. Subo pasabot ba? Tanang pobre tabangan? No, naay mga pobre igsoon nga na pobre tungod kay tapulan. Amen. Tinuod dili, tinuod. Naay daghang pobre karon, na pobre kay tapulan, na pobre kay wala natunong sa tawag sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo. Do you think mo na angayan tabangan nimo kay pobre, tapulan? No. Before you help, before ka mo bless, nga imong ipaambit imong blessing, because kay bawo naman ka nga ang naani mo gikan sa Ginoo. Before ka mo tabang or mohatag pagampo,
aron ang imong tagaan o ang imong hatagan, matunong ka sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung matunong ka sa kabubuton sa Ginoo, samara nga nagpugas ka sa yuta nga tabunok. Ug kung usa ka binhi matunong sa yuta nga tabunok, muturok kini, mudako, mutubo nya mubunga ug madagayaon nga bunga, abundant or fruitful. Amen. So na kay maharbis. Daghan kay mga Kristohanon, mga matinabangon. Daghan kay silang tabang pero way na harvest karon. Nagkautang-utang pa ngano man. Posible nga nasayop sila pagtanom sa una. Posible nga nasayop sila pagtanom kaniadto. Kung naay nagtan-aw karon diri nga basi nasayop ka, then kuhaig leksyon to imong sayop karon, ayaw na paghalahala og tabang og hatag, pangayo og giya sa Ginoo, pagampo nga padaygan kas Ginoo, giyahan kas Ginoo sa saktong tawo nga angayan tabangan well deserved sa imong help. Kay kanang tawhana sama ra na sa yuta nga tabunok. Amen. Ug kung diha ka mopugas or motanom, sigurado nga nakay anihon. Kung matunong ka sa sakto nga tawo nga angayan tabangan, angayan hatagan, samara nga nagpautang ka sa Ginoo, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug siya ang mubayad. Ang Ginoo ba igsoon matinud-anon? Lain po ang Ginoo mangutang nya di siyang bayad. Amen. Gisulti na sa balahang kasulatan, samara nga nagpautang ka sa Ginoo or nagpahulam, ug siya ang mubayad. Once natunong ka kung kinsa ang imong gipugasan, gitamnan, or natunong ka kung kinsa imong gitabangan igsoon. Again, dilibot pasabot nga kanang tawhana kabos, kanang tawhana pobre, tabangan na nimo. Tanawa sa ang iyang pagkatao kung angayan bagud siya or basin nakabos lang siya na pobre kay tungod sa iyang pagkatapulan. Kay kung napobre siya or nakabos siya, naglisod siya karon, na siya karon sa kawaladon, walang-wala siya kay tapulan day siya din. Ingon si Pablo, ang tapulan ayaw pa kana. Kung tayo mahimo na pulong na sa Ginoo. Amen. Because the more we help those kind of people, again, because the more we extend our help, our aid to that kind of people, then it seems like the more we teach them how to be lazy. Ato silang gitudluan nga magtinapulan pag yun. Magpadayon sila sa pagkatapulan. Kaya nga naman, sige mataghatag. Sige tag ayuda. Sige lista sa ayuda. Sige dawat. Tapulan na kayo. Amen. One day, or yesterday, or just the other day, nag-istorya bitaw misa akong masawa ba? Ato-ato na nino. Istorya misa akong masawa. Nag-drive ko ang bao-bao na ito igsoon. Yeah. Sawa, istorya mi. Ang kulab. Akong inang kong sawa, lab. Ako ba, para nako, no? Maayo maning mga ayuda-ayuda pero naay uban nga ning dawat sa ayuda nga dili man nangayan, deserving kay naay uban nga nag-receive og ayuda unya tapulan, sugarol. Ang nadawat nila sa ayuda gisugal, no? Gibisyo-bisyo ra, no? So dapat unta ang katuntang tagag ayuda. Kato gitong kanadjong poorest of the poor nga wala nay capability to work. Kandi na ka mao mangguna pero ang uban baskog pa man kayo. So sa inganam kung paagilab, nag-istorya mis kong asawa ba, murag ato silang gitudluan nga dili na lang maningkamot, dili na lang manarbaho, magtinapulan na lang kay nga naman naay ayuda. Maura sa nani igsoon. Dili mo pasabot nga makakita tag pobre or kabos, tabangan na nato sila. Kay niingon man ang balang kasulatan kung mutabang ta, muhatag ta sa mga kabos, sama ra nga nagpautang ta sa Ginoo, no? Dili ti man inigsoon, dili tanang kabos or pobre ang ayan tabangan. Kay naay uban nga mga tao, pobre, kabos, kay desisyon nila, kay tapulan sila. Before we help igsoon, pray. Ask God for guidance. Ask the Holy Spirit to convict you or unsa man ni mao ba ni kay kung nasayop gali ang imong pagtabang ug ang imong paghatag, sama ra na nga naglabay ka sa imong kwarta. Sama ra na nga nagpugas ka, nagtanom ka sa batuon nga yuta, wa kay maani kay di man na mabuhi ang imong binhi nga gitanom. Pero kung natunong ka sa tao nga angayan, kapiyalan, gisugo jud kas Ginoo, tabangunon gud siya. Amen. Kabubuton gud sa Ginoo nga tao ang imong matabangan. Sama ra na nga natunong ka sa yuta nga tabunok ug sama ra na nga nagpautang ka, nagpahulam ka sa Ginoo ug siya nay bahala
mubayad, mubalos nimo. Dili makabalos ang tao nga imong gitabangan apan ang Ginoo sigurado nga mubalos. Amen. Sayunan kaniyo. Sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mubalos siya kanimo. Pulong ni mismo sa Ginoo ning ingon nga mubalos siya kanimo. Nga mamakak di ang Ginoo. Di siya mamakak, matinud-anon siya. Kung namay mamakak kita, si Lord matinud-anon. Kung makita sa Ginoo nga natunong ang imong pagpugas, ang imong gitabangan, angayan gyud. Sama ra nga imo siyang gipahulam, gipautang. Lord, order, utang ka Lord. Amen. Nya, siyempre iyan ang bayaran, no? Siya ray mobalos. Kabalo na ba ito, Igsoon, nga once si Lord ang mobalos. Plenty. Grabe. Amen. Amazing. Once si Lord ang mobalos. Amen. Tanawa, Igsoon, tagaan mo illustration. Mupugas ka og usa ka liso. Yan natunong sa tabunok nga yuta. Muani ba ka og usa ra gyapon ka bunga? Balik ko na ko. Mupugas kag usa ka liso. Unya katong nga liso na tunong sa tabunok nga yuta. Muani ba kag usa ra pod ka bunga? No. 100 folds muani kag kadaghan Igsoon. I mean, daghan kay nga bunga ingana si Lord mobalos once ikaw nga muhatag or mutabang. Natunong ka sa tao nga imong tabangan or hatagan, natunong ka sa tabunok nga yuta. And as what I have said, Igsoon, kung ang imong gipugas, kang imong gitanom kwarta, financial, dili mo pasabot nga ang ibalos sa Ginoo nimo. It's not all the time nga financial sa ding ibalos sa Ginoo nimo. Maybe ang ibalos sa Ginoo kayuhan sa balatian sa imong ginikanan or kayuhan sa balatian ba nimo physical and emotional. Ang ibalos sa Ginoo nimo hayag nga ugma. Ang ibalos sa Ginoo nimo makalampos ang imong mga anak sa pag-eskwela. Ang ibalos sa Ginoo nimo kaluwasan sa imong tibok pamilya. Ang ibalos sa Ginoo nimo din-a mo sigarilyo mo inom imong bana. Ngana bitaw. Ngano na tungod na sa imong gipugas. Nganing pugas kaning tanom ka nga natunong ka sa tabunok nga yuta or natunong ka sa tao nga ngayan tabangan. Muani jud ka og wow, unexpected surprise Igsoon. Muani ka og pinasahi. Og sama sa gingon dili but pasabot kay kwarta imong gitanom, kwarta imong anihon. Di man kwarta ang mabalik nimo pero naay kalinaw sa imong kinabuhi sa inyong pamuyo. Mapalit ba rin nagkwarta ang kalinaw? Daghang mga dato ron di katog. Kalinaw Igsoon ang kalinaw Igsoon usa ni ka pinasahi nga blessing. No, pwede mao na ihatag sa Ginoo or mayang panglawas, protection sa imong biyahe, mao na ibalos sa Ginoo. Dili lang kwarta kung dili ka na Igsoon. Ibalos sa Ginoo ang tinguha sa imong kasing-kasing. Basta matunong ka. So ang mensahe sa Ginoo nining kagabion Igsoon nga, it's about giving nga murag na siya warning bitaw nga wa man ay problema ug muhatag ka, mutabang ka. Apan siguraduha nga gisugo ka nako nga mao nay tabangan nimo. Siguraduha nga gilid ka nako nga mao nay mong hatagan. Kay kung masayop na sama ra na nga nagpugas ta sa bato dito ka sa bato Igsoon, nagtanom ta dito sa bato. So may pag-ani mo bato patay na nang biniya na. Pero kung matunong ta sa kabubuton sa Ginoo, sa angayan nga tabangan, sama ra nga nagpugas ta sa tabunok nga yuta og sama ra na nga nagpahulam ta sa Ginoo. Tungod kay nagpahulam ta, tungod kay nagpautang ta sa Ginoo, of course, bayran ta. Di man na parehang Ginoo na to nga utang, lipay, bayad, likay, sugat, liko, paninglon, suko. Di ba? Sa tao na, sa dihang mangutang na to is, kuan kayo, kanang luoy kayo tanawon ba? No? Sa dihang inig pangutang, pastor, mangutang daw ng pastor ba? Naalagi ko, luoy kay now, brad, sister, mangutang ta okay mauni mangutang mura bitag kuting kanang iring mga bagong inanak apan sa dihang paninglon nimo Igsoon inig paningil mahimo nang lain wala buta ni sige balik na mao na mga born again di ba gamito ng damayo ng born again no ingana ba no tao na normal as tao pero si Lord dili once si Lord utangan nimo once nakapahulam ka sa Ginoo tungod kay natunong ka sa imong paghatag or pagtabang mubalos ug mubalos si Lord. Ginoo siya, matinud-anon siya. Amen. So nining kagabion gitudloan ta kung unsay sakto nga paghatag or pagtabang nga sibo sa balaang kasulatan or sibo sa kabubuton sa Ginoo. So to all of the viewers right now, kung namay nagtan-aw karon, nakurat ka, ayay naigo kuda kay daghang kay ko gitabangan pero way ni balik basi nasayop ka sa imong pagtabang ha.
But starting today, at this moment, nakadungog ka karon igsoon, pwede na ka magampo, Lord. Giyahi ra gud ko Ginoo. Lord, tagaig peace ang akong kasing-kasing nga mao gyud na siya akong tabangan. Kay di ko gusto Ginoo nga masayang nga akong gipakaon Ginoo mga bitin di ay. Gusto ko Lord nga kana jong tabangunon kana jong kabubuton nimo kay sama ra na nga nagpugas ta ngadto sa tabunok nga yuta ug sigurado nga moharvest ta igsoon og pinasahi nga gikan sa Ginoo. Kay kung magtanom ta nga naa natunong sa tabunok nga yuta sama ra na nga nagpautang tas Ginoo. Og ang Ginoo lahi ra ba ning Ginoo kung giutangan nato kay ang Ginoo nga igsoon di na mismo paninglon ang Ginoo mutuod og bayad kay di na siya pareha sa imuhang friend nga nangutang nimo og hangtod karon thank you na lang. Si Lord matinud-anon, si Lord igsoon honest, si Lord nay word of honor. Basta isulti niya tumano na niya, amen. Ingon siya mahanaw ang langit ug ang yuta apan ang pulong niya matuman. So nasulti man siya ang pulong tumano na niya. Iyang tumanon nga kung ang atong pagpugas, ang atong pagtanom, ang atong paghatag, ang atong pagtabang natunong sa angayan nga hatagan, angayan nga tabangan, sama ra na nga nagpugas ta ngadto sa tabunok nga yuta. Ug once matunong ka sa tabunok nga yuta, sama ra na nga nagpautang tas Ginoo, nagpahulam tas Ginoo ug siya mo bayad. Amen. Mao rin ang sikreto igso no, siya mo bayad. So before we help other people, before we extend our blessing or aid, no? Ngadto sa isikataw na to. Magampo ta, mga itagiya sa Ginoo aron dili ta masayop kay sayang, no? Sayang ba, no? I remember, so as what I have said, ikson sama sa akong gi-share ninyo ganina nga. Naningil na lagi siya, no? Mga pila ka tuig sa iyang kinabuhi, naningil siya. Unsa man ni Ginoo, di ba? Grabe man kog natabang, grabe nagkautang-utang ko para mutabang, pero mao ba ni balos na ko Ginoo? Karon nagkautang-utang ninong kog maayo. Wala ko ikabayad. Katong mga tao ay ikabalos na ko kay basin pod wa ka sugua sa pagtabang ana. Dito mao. Mao na pagpugas sa wa na mao natunong sa batuon nga yuta. Apan ang pagtabang igsoon og paghatag nga uban sa pagampo. Pagpamalandong sa Ginoo. Tudluan ta sa sakto. Tudluan ta sa angayan. Tudluan ta sa unsay kabubuton sa Ginoo. Aron iyahatang panalanginan. Amen? Mao ni ang mensahe sa Ginoo mga igsoon nining kagabion. Kung nay nagtan-aw karon nga siguro para nimo ang impression ni Lord nasayop ka sa imong paghatag kaniadto din. Kalimti na lang to. Now pagsugod. Pagsugod gyapon, no? Ug nakaikatabang, nakaikahatag, tabang, hatag. Apan before na nimo buhaton pagampo. Kay giyahan ka sa Ginoo sa saktong tao nga angayan nimong tabangan. Kay kung matunong ka sa angayan nimong suportahan or tabangan, sama ra na nga nagtanom ka or nagpugas ka og binhi sa tabunok nga yuta, unya sama ra na nga nagpautang ka, nagpahulam ka sa Ginoo ug siya nay bahala mo bayad nimo. Di man kabayad ang imong gitabangan. Di man ikabalos, wala may ikabalos ang tao nga imong gihatagan. Hapan si Lord na ay daghan ikabalos ug iyang ablihan ang tambuanan sa langit ug iyang ibukbo ang iyang grasya o panalangin diha kanimo. Amen. And as what I have said, it's not all about money all the time. Siguro imong gipugas, imong gitanom kwarta, pero dili kwarta imong maani, pero ang imong maani pinasahi. Ang imong maani katong dugay rang gipangayo nimo, gigihangyo sa Ginoo tubagon. Ang imong maani kaluwasan sa imong bana, kabag-uhan sa imong mga anak, kaluwasan sa imong tibok panimalay or kayuhan baron sa balatian. Amen. Ngano man pastor, ngano man kay resulta sa imong pagpugas pagtanom sa tabunok nga yuta. Sa sakto nga tao nga imong tabanganan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord sa imong gitudlo kanamo karon Ginoo. Lain na usab Ginoo nga pagtulunan nga imong gipaabot kanamo nining kagabhion, may tungod sa paghatag, may tungod sa pagtabang. I believe one of the reason why you bless us, Lord God, because you want us to become a blessing to other people. Aron amo pong ipaambit ang panalangin, apan Lord, tabangi mi. Tabangi mi Ginoo nga matunong mi sa saktong tao, matunong mi sa tabunok nga yuta ang among gitanom. Aron na sad mi anihon, matunong mi Ginoo sa imong kabubuton Ginoo. Kay dili may gusto nga masayang ang imong gipiyal namo. So Lord God, thank you for your message tonight. Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat kay Ginoo. I pray nga amo jud kining
hinumduman. Let your Holy Spirit, Lord, will remind us with this verse, Ginoo, with this message nga the moment you bless us sa diyang imo min panalanginan, di mi maghala-hala og tabang kundi maminaw mi una nimo, Ginoo. Maminaw mi sa imong instruction, sa imong leading. Kay diha sa imong giya, Ginoo, sigurado nga naadyoy ani. So Lord, tabangi mi, Ginoo. Salamat ani nga mensahe, Lord God. I pray nga amo ning ma-apply o kani nga mensahe, Ginoo, magbunga gini sa among kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord God, right now, as always, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page. Continue to bless them, Lord God. Right now, kinsa may nagtanaw karon, Ginoo, I know nga nasayod ka sa ilang kahimtang. Kung na'y nagtanaw karon, Ginoo, nga na'y gidaladala, mga problema, mga kabugat, gihambin nga, any struggles and battles karon, Ginoo. Lord, tagaig solusyon ng ilang problema, tagaig comfort, tagaig pamaagi nga masulbad ang ilang mga gitubang nga problema, Ginoo. Tagaig dugang kusog, dugang pailob, Ginoo. Labaw sa tanan, Lord God, I pray nga ang ilang need, Ginoo, ang ilang pinakagikinahanglan karon nga milagro. I pray, Father God, in Jesus' name, imong i-grant, Lord God. Imong palihok ng imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon nga nagkinahanglan og milagro nimo, Ginoo. Jesus' mighty name, I stand in your word, Lord God. Hebrews 13:8 ning ingon ka, you are the same yesterday, today, and forever. And Lord God, you're the same Jesus nga nagbanhaw ni Lazaro upat ka adlaw na, Ginoo, sa lubnganan. And you're the same Jesus whom we serve today. The same Jesus who can do miracle right at this moment, as long as we have faith. Again, Lord God, I declare it in Jesus' name. Unsa man ang milagro nga gusto sa imong kanakan karon nga nagtanaw. Milagro ba sa kayuhan sa balatian? Milagro ba sa financial? Kaluwasan, Ginoo? Breakthrough or any miracle nga ilang gusto, desire nila karon, Ginoo. Lord, I pray in Jesus' name. Imong i-grant, Lord God. Grant the desires of their heart in Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. This time, Lord God, among dawaton ang grasya, ang panalangin, ang milagro gikan kanimo. Amo kining dawaton, Ginooban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. May gabi mga igsoon again. Perting katugnas kong anak kong kilid. That's all for tonight, brothers and sisters in Christ. All the glory and honor belongs to the King of Kings. Himayag dungog akong ibalik sa buhay nga Diyos. Salamat yung pakiguban kanako. Again, sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Kaya ako ning i-download kay 30 days rin ni taman. Ma-delete ni. So, after this, ako ning i-download niya, akong i-upload sa atuang page nga atuang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Ang link na sa caption na ning live. Free to subscribe. Again, free to subscribe. Thank you so much sa mga new followers. Ako sa mong gi-invite or encourage to invite your friends to follow our new page para ma-aware sila. Again, new page na to, Nixon, Mabungahong Kristohanon 2.0. I want to encourage everyone to invite your friends para ma-bless po sila, no? Again, thank you so much sa atong mga avid viewers and followers atong live, atong mga videos, ug sa mga nag-send og stars, thank you kay wala jud ko nangayo ana, but I appreciate it in Jesus name. Amen. So ako nag-aampo nga sa atong papangatulog karon ubanan ta sa Ginoo. Iyang presensya mag-uban kanato safe and sound nga mamata ugma ug sa tanang mga OFW nga adlawan diha karon sa inyo ha. I pray and I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord in Jesus' name. Proteksyonan mo sa Ginoo diha, paboran mo sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Again, that's all for tonight. See you next time. Makabakante ko igsoon mag-live ta. Di ko musaad live kanusa kay busy man ko kanunay. Pasensya na dahil kung naay mga nag-message nako, dili kay nako matagad kay busy ko kanunay. No? So, again, as what I have promised, basta makalugar ko mag-live tag balik, no? So, ampo, amping, abante. Good night everyone. See you next time. God bless Pastor NJ Calo Daguplo. God bless. O Brother Cram Doyle Suda Lucit. God bless. So, see you next time mga igsoon. To God be all the glory again.